Grabe kay mo ba? Sige mong ingon nga ang Romano Katoliko nga relihiyon gitukod ni Kristo. Mabasa ko no sa Mateo 16, versikulo 18 hangtod 19. Pero kung basahon nimo, wa gyud mabasa bisag usan lang ka kudlit nga pulong Romano Katoliko. Bisag Romano na lang, wa gyud mga kaigsuonan. Basta mga pastoy o sulpot o tagak, hilig kaayo manrambaw sa mga pulong o sa mga doktrina o ilabi na kanang gitawag og sa nakasulat sa balaang kasulatan. Nga naman kay kini mo mga tawhana ginatwist nila kanunay ang kamatuoran kay para ipasulod nila ang ilang pangunahuna, ang ilahang gitawag og kaugalingong teachings para maabot sa punto nga magkabuot nila ang ilahang gitawag og personal nga interest. Para hiay ini nga to ang tawag ini nga amigo. Ipamugos gyud niya nga ang mga Katoliko nanudlo nga mabasa letra por letra St. Matthew chapter 16 verse 18 nga Romano Katoliko. So para ingnon ba nga mingon bang may mabasa man gid na para dayag or hayag rather ang iyang pagkontra concerning sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga binase sa St. Matthew chapter 16 verse 18. Walay buutan nga defensor Katoliko nga miingon nga si Kristo nagngalan sa iyang kaugalingong iglesia diha sa St. Matthew chapter 16 verse 18. Kaya ang Romano Katoliko magod kana nga term o sa kana ka descriptive term. Lahi po tong official name. Kaya ang official name sa Iglesia Katolika, One Holy Catholic Apostolic Church. Muna iyang official name. Pero kining yung Roman Catholic description kini sa One Holy Catholic and Apostolic Church from Jerusalem na abot o gitawag og Roma. So, St. Matthew chapter 16 verse 18 wa manihatag si Kristo og name diha. Aron ipamugos nimo nga di gid mabasa. Tawag ining Romano Katoliko St. Matthew chapter 16 verse 18. Usa nung pagbasa nga wa man nagganan sa Kristo anang mao si tasa. Pero mailhan nimo nga Romano Katoliko na sa pamulong ni Kristo St. Matthew chapter 16 verse 18 kay tataw og tin-aw ang iyang gipamulong nga kanang iglesia hadi mawala. Ingon pa ni Ginoong Jesucristo, et forte inferinon prevalibunt adversus iyang. Bisan ang ganghaan sa impyerno, dili gyud makabuntog ini. So from the time of the foundation until now, ang maong iglesia existido. Kung existido kini, buti pasabot, piki lang ng gawas after 16th century. Mga bugos na nga mga sikta nga nag-angkong Kristiyano kanang gawas human sa ika-16 ka siglo nga mga apo anak ni Martin Luther. Ano man kay Iglesia gitugod ni Kristo, St. Matthew chapter 16 verse 18 ingon pa niya, bisan ang ganghaan sa impyerno di makabuntog ini. Nya himuon nimo bakakon si Kristo aron ingnon nga tinuod mo. Di man bakakon ang Ginoong Jesucristo. Nya napay dugang St. Matthew chapter 28 verse 20 ingon pa ni Kristo, ako magauban kaninyo kanunay, sa English always, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Buti pasabot walay gutlo sa segundo, minuto, oras, adlaw, simana, bulan, tuig nga muhunong siya sa iyang iglesia pag-uban. Karon, kung kanang pundok ninyo mo ni tinuod, so buti pasabot kasi giubanan ni Kristo gikan sa unang siglo hangtod sa ika-16 ka siglo. Nga wala pa man mo anang mga panahon na. So nahulog nga bakakon si Kristo kung tinuod mo. Apan di magid mahitabo nga mahimong tinuod mo. May mabakakon si Kristo kasi Kristo, St. John chapter 14 verse 6. Ingon pa niya, I am the way, the truth, and the life. So buti pasabot, ang Kristo mingon, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Tinuod ni. Dili gyud ni tawag ining bakak. So ang butbuton kamo. Nga naman kay ang kun mong iya mong Kristo niya pagkauman ning buto lang nimo mura mog resultas lipak ba mura mga uhongan nanggaw sa lagkalit after sa 16th century. So buti pasabot bugos ng inyong pundok si Kristo dili bakakon. So karon kay di man nimo mabasa sa Biblia St. Matthew chapter 16 verse 8 nga ginganlan niya ang iyang iglesia kutob lang ba ka diha nga may di na tinuod tungod kay di nimo mabasa o di nimo makita. Daghang mga butang nga dili mabasa apan naglungtad o nagpahayag sa kamatuuran. O karon, ang mahitabo, kaya di man na magamit as ebidensya, asa man ang simbahan na karon. O man ang mubasa ng kasaysayan. Tan-awon na itong kasaysayan o asa na ng iglesia o kana nga iglesia mo ng simbahan Katoliko. Modawat ka man og sa dili. Mo nang kamo, sulpot og tagak. Biyayan ang inyong pundo kay, so ginoo ko maimperno mo diya.
Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.